na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. 60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide, ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolog, DXDR 981, Tatak, RMN, Radyo Mo Nationwide. Aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butangan na hasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga ginikanan, mga igala, mga kaigsonan, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anian usab sa kahanginan dinhi sa walay laing istasyon nga atong suki ang RMN Dipolog. O ingon ko maayong udto kaninyong tanan dinhi sa kahanginan nagpaminaw sa RMN Dipolog sa duha gyud ka istasyon AM ug FM. DXDR 981 AM ug 94.1 FM. Pila na lang kaadlaw atong sa ulugon usab ang adlaw sa Pasko. Adlawng natawhan sa atong manunubos. Sa internet usab ako moingon sa mas naandan, have a good day. Sa tanang mga suking tigpaminaw, kinaot nga anaa kamo sumayong panglawas sa runandam minaw sa atong tulumanon. Karon atong gibasa pag-una ang unang Korinto kapitulo 4 tudling size. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto niadto
no? Unang Korinto kapitulo 4 tudling 6, no? Ato ning gibasa tungod kay mao man ni ang continuation, no? Mao ni ang dugtong, no? Padayon na tong tukion ang wa pa nato gihuman nga topiko. May tungod sa Biblia, may tungod sa mga tudling nga gigamit sa ato mga igsuon nga nahimulag sa ilang pagbarug ni anang pagtuo nga Bible alone, no? Kay daghan sa ato mga igsuong nahibulag nga mga dili katoliko na karon nga ang ilang basihanan kuno diha sa tudlo may tungod sa pagtuo, no, tinuhuan ay kinahanglan kana ra yung naa sa Biblia, no? Naa ra sa Biblia. Ato namang na hibaw-an, no, sa mga nangagi natong tulumanon nga kanang pagtulon-ana wala ra pud na nila puy, no? Wala ra pud na nila gyud tumana. Although ilan ang pagtulon-an pero wala na nila masunod tungod kay sa ako nang giingon kung tinuod pang tanan nilang gipanudlo na agyus Biblia letra por letra nga matud pa sa kaministro sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo sa ilang pasugo di gyud ko malimot katong giingon niya, no, gi-explicar niya ng Bible alone, no, konsula eskriptura nga kinahanglan ang usa ka ministro, usa ka pastor o usa ka mensahero musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia. Og muhilom ang Biblia, hilom po siya. Sa ato pa mabasa gyud tanan ug sa ilang mga practices, mga panudlo na gyud mabasa sa Biblia. Pero sa ako nang giingon ang ilang pasugo magazine o ubang pa mga libro nila nganong naa pa man na kung tinuod nga Bible alone sila. Muna makaingon ko nga tingali, di kay tingali ako gining na-prove nga naa gyoy gitudlo nila nga naara nimo mabasa sa ilang magazine o ilang mga libro ba nga dili mabasa sa Bible. Kay kung tinuod pang Bible ratanan, binasahanay nilag teksto, no? Wala na ng mga magazine, wala na ng mga libro. Ya, kita mga Katoliko nganong doon natay catechism, natay Catholic Encyclopedia, natay Fundamentals of Catholic Dogma, tungod kay dili man ta Bible alone. Consistent raman ta, nasubay raman ta sa atong baruganan kung ano nga manudlo ta, dili gyud tanan letra por letra mabasa sa Biblia. Natural na nato ngano kay wa man ta manudlo og Bible alone. Sila, no, ako lang ning gi pahibalo ninyo mga igsoon para makapili ba mo ba og asa mo dapig, asa mo side, no? Kay kamatuuran maning atong kuan dire gituki. Na akong call sign veritas kamatuuran. So particular kaayo ta og kamatuuran. Mahadlok ta mosulti, manudlo og binalit-ad o bakak. Kaya natural, mamiligro ang atong kalaga na tubangan sa Ginoo. Sa miagi kong Domingo ato manggihisgutan ang pinadayag 22, 18-19. Karon ang 1 Korinto kapitulo 4 tudling 6. Kaya ako maning gisaad ninyo. Kay usama ni sa gigamit sa atong mga igsoong nahimulag sa ilang Bible alone theory. Ako sang basahon sa English no mga igsoon, no, sa King James Version. 1 Corinthians chapter 4 verse 6. And these things, brethren, I have in a figure transferred to myself and to Apollos for your sakes, and you might learn in us not to think of men above that which is written. And these things, brethren, I have in a figure transferred to myself and to Apollos for your sakes, that ye might learn in us not to think of men above that which is written, that no one of you be puffed up for one against another. Yes, sa binisaya, o na atong gibasa ganina, no? Unang Korinto 4:6 nga atong sublion, matud pa ni Apostol Pablo, aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na, aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa, batok sa usa.
Ko gining gi-emphasize pag-aayo mga higala. Kay parang kamong namina ron makahibalo mo unsa kaayo ang ilang mga argumento, unsa ka ilang basihanan ngano na ya nganong ato ning nauna-una karon og hisgot miagi pang Domingo tungod kay naamong goy nag-request ani sa text message. Although nakahatag na tagpipila ka punto pero ato pag yung palapdan, no? Kay naapay mga teksto, no, nga kinahanglan nato yung matuki. Kay sa gikaingon ko na kung dili nato matuki ang mao mga teksto, no? Basin na magtuo ang kadaghanan yun hangtod na yun na sa hangtod nga ang pag-interpret nga medyo sukwahi, no, sa atong gibarugan mo'y mo laganap, no. Sila pa ang baka kuno balik-balikon mahimong daw tinuod sa mga naminaw, no. Kana kundi matubag dili na to ma-repute, magtuog yun ang kadaghanan nga kita ang simbahang Katoliko ana gyud sa kasaypanan. O kino mga igala, kinahanglan ang maong tudling makuha gyud nato ang buot i-emphasize ni San Pablo kay siya may nagsuwat ani. Iya maning pamulo ngadto sa mga taga-Korinto niadto. Kay kung dili mahusto ang atong pagsabot o dili nato makuha ang buot ipunting ba, buot i-drawing, buot ihulagway ni San Pablo sa atong mga panghuna-huna inigbasa na to. Di lagi na to makuha, di na to matarget, no? Maghimo gyud nga magkadaeya, no? Managlahi gyud ang atong pagbarug sa maong tudling mga higala. O bitaw ning nadaghaning tinuhuan karon agi aning private interpretation. Kining sabto na to ang mga nahisulat sa ato lang kinaugalingon. Unsay nasabtan nimo, unsay nasabtan nila, niya, o niya lahi-lahi na wala ba'y final authority, no? Sa atong tinuhuang Katoliko na amantay final authority, ang magisterium. Unsa man ang magisterium? Una, katong mga tinun-an gyud ni Kristo direktamente, mga apostoles. Na nila dayon sa atong panahon karon kinsa naman ang nakasunod sa ilang katungdanan as a magisterium, no, official teachers. So moingon ko nga makita nato na mahibaw-an nato na kung istudyohan nato pagayo ang history, no, dili kay Biblia ra kay wala man gitug-an sa Biblia tanan ang history sa Christianity, di ba? Kay sa akong nahibaw-an ang mga account sa Christianity nga katapusang mga bahin nga nasulat diya sa Biblia ang history sa simbahan ni Kristo kana napatik diya sa Acts of the Apostles. Buhat sa mga apostoles. Una diya nang hipatik. So after that to, inanaon na to pag-istorya. Nasulat ang Biblia, katapusang libro ang kuan kining Revelation o pinadayag mga diha na 96 to 100 AD. So umahisgot tag history. So ang mga nahipatik diha before 100 AD may mong mapatik pa diha sa balang kasulatan nga natong gilangkob na naa diha. So after that 100 AD, no, human sa unang siglo diha na sa ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat. So wa na gyud napatik diha sa Biblia ang history sa simbahan ni Kristong natuko niadtong unang siglo. So mao na mga igala nga kinahanglan tag history niya sumala sa akong natun-an gud wa may laing simbahan ang naka sunod sa katungdanan sa mga apostol maora man ang atong mga obispo. Ya, sa atong topiko may labot na sa kuan kanang apostolic succession o succession of authority. Ato nang ma-emphasize, mapamatud-an, ginamit ang history nga ang atong mga obispong Katoliko sila, anaan nila ang otoridad. Muna atong final authority. Kay kung dili gud ta maminaw sa final authority mga igala, bisag kinsa lang, mo ni na hitabo na to ron. Mura bag makaingon ta ba nga ang Christianity, ang Diyos sa Christianity, a God of divisions, no? Pag makaingon ba ta, kay usara may Biblia nya nganong lain-lain man tag mga sekta, lain-lain man tag pundok, lahi-lahi man tag kanang opisyal nga baruganan. Pero makaingon ta nga ang atong Dios a God of divisions. Pero dili ingon ana ang Dios kay usa lang ang Dios, usa ka pagtuo, usa ka bunyag,
Usara yun kasimbahan ang gitukod ni Kristo. Mayong kagdaghan when it in terms of localities. O na mayong kagiingon das Biblia, churches of Christ, mga simbahan ni Kristo. Talking about localities noon, mo daghan kay na simbahan sa dito sa Jerusalem na, sa Roma, sa Amerika na karon, sa Alemania, diri sa Pilipinas, churches. Pero in general, usara ang gituhuan niya na kay usara man gyud ka simbahang general ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Na aba na sa Biblia na Mateo 16:18. Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o katilingban. Akong no singular o sa moingon akong mga iglesia nga manudlo og lain-lain. Wa kin moingon si Kristo. Gani sa iyang pagtukod nasa gipili pagyud sa iyang gitukod nga mo'y silbing mo padayon sa iyang pagkamakita nga pangulo. Mo si Pedro katong iyang gingnan si Pedro. Pedro babaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia bisan gani ang ganghaan sa Hades. Dili gid makabuntog niini ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta idili nako sa langit. Ang imong itugot kuno idili itugot pud sa langit. No? Una dayon gidasunan pagyud sa San Juan kapitulo 21, no? San Juan kapitulo 21 tudling 15 ngadto 17. Kadtong hapit na gyud taliabot na gyud nga mukayab si Kristo sa langit human sa iyang pagkabanhaw. Kay siyempre mo saka naman si Kristo sa langit, iya na dayong gi-affirm, gipalig-on, gipahinumduman, dalang pahinumdum si Pedro, iyang gingnan nga, Simon, nahigugma ba ka nako? Yang katulo pag ito subli-subli as Ginoo pagpangutana, aron katulo pod subli-sublion ni Pedro og tubag. Nga gigugma lagi ka nako nyor nya kanang pag-ingugugma pasabot andam ka mo tuman sa unsay isangon, no? Maandam ba si Pedro sa unsay isangon, unsay isugo niya, no, ni Kristo atong Ginoo. Mayong kag naabagoy nahigugma nga dili anda mo pa ilalom sa iyang gihigugma. Para ba kitong mga pulungan gibalik-balik ni Kristo ang pangutana, balik-balik pud ni Pedro ang tubag para mapalig-on, maklaron, di gyud ka balibad si Pedro. Sama ra man kung tinuod kang nahigugma nako Pedro, pues unsa man toy instruction sa Ginoo niya, di ba? Atiman na ang akong mga karnero. Imagine kaduha pag yun niya litukan na atiman na ako mga karnero den. Unya kay ang mga karnero sa atong Ginoo nabahin mas duha kanang hamtong ug dili hamtong. Kanang dili hamtong mao na mga bata pas pagtuo, mao to terminong gigamit sa Ginoo nating mga karnero. Dumalahon kuno atimanon kuno ni Pedro. Kay kung wala pa niya ilugway ang pagka-prime minister ngadto ni Pedro, wala unta niya ingon wala unta niya ingni. Si Simon Pedro mga higala, ingon ra unta siya, no. Dili pwede nga ang akong pagka-prime minister o akong pagka-leader, ang akong pagka-shepherd nga akong i-delegate ni. Di na pwede, Pedro. Walay usa ninyo nga ma-delegate nako sa akong trabaho sa pagka-shepherd, chief shepherd. Wa mo ingon si Kristo. Ang iyang gingon, Pedro, tinuod kang nahigugma nako, no? Gi-paraphrase lang nato. Atiman na ang akong mga nating karnero. Mga nating karnero gali katong dili pahamtong sa pagtuo. Unya na may mga hamtong. Atiman na Pedro ang mga karnero niya. Kaduha gyud niya subli-sublian nga atimanon jud ni Pedro ang iyang mga karnero. Nganong kaduha man? Kay duha man ka klase ang mga hamtong sa pagtuo. Unsa man? Katong mga hamtong nga dili ministerial, to pa dili ordained, dili mga ministers kun priests. Anarang ordinary pares nako. Dili man di man ko ministro, di man ko pare. Pero basig hamtong ko, may nagug basig ha kay self-serving man kung maingon kung ako may maingon ko kulingon nga hamtong ko nga magtotoo. Maingon lang ko basin, no? Basin hamtong ko, apil ko sa mga hamtong, pero di ko ministro kay di man ko pare, di man ko ordain. Muna duha ka klase ang mga hamtong, ministerial ug non-ministerial.
Amo na nga kaduha litukan ni Kristo nga giingnan niya si Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Atiman na ako mga karnero. Di ba trabaho na sa pagka-shepherd mga higala? So gilugway niya nga to kang Pedro ang pagka-chief shepherd. Ako ning gilakbitan no mga higala, mga suking tigpaminaw. Kay nindot mong nga i-appeal yun na to, i-connect na to kining pagtulunan mahitungod sa authority. O kanang principle of unity ba panaghiusa. Isa ako kung nahibaw ano mga higala anang prinsipyos panaghiusa. Kinahanglan mo ilag yung ka nga doon naging final authority. Dili yun kay bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa gani atong basihanan diya sa Biblia, mo lutaw yun nga madaghan yun ang tinuan. Ug morning na hitabo sa atong kalibutan karon. Saan na ba bisan kinsa ra Bible alone ug unsay nasabtan sa Biblia, basis sa nasabtan sa kaugalingon nga mulahi sa pikas ti maghimo tag kaugalingon atong pundok. Amo na kanang prinsipyo ha mo na nakapadaghan sa atong mga relihiyon o tinuan. Okay, so karon no mga igala, ato ng isgutan. Giunsa man nato na kana bang pagsabot sa atong tinuhoan nga Katoliko. Unang-una mga higala, ako mo pahinumdum ninyo nga kinahanglan nga ang atong interpretasyon dili musukwahi sa laing mga bersikulo nga gipadayag dinhi. Kaysa ako nagong giingon mga higala, kung husto ang pagsabot sa ato mga igsuong nahimulag, niya ng Bible alone theory nila, kanang Biblia lamang konsula eskriptura, nga naman ingon man si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Tesalonica. Sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, tudling 15, giingnan niya ang mga taga Tesalonica, iyang giingnan. Hupti ninyo ang mga kalagdaan sa English tradition. Ayon ninyo sabta nga tradisyon nga katong gisaway ni Kristo ha. Kaya naaman po yung tradisyon nga gisaway ang Ginoo. Katong tradisyon sa mga Hodeo, nga tradisyon sa mga tao nga supak sa iyang pagtulunan mahitungod si gugma. No, naay tradisyon nga gisaway si Kristo. Pero naay tradisyon nga iyas mga Kristiyano gyud. Mo na iyang gisgutan diya sa 2 Tesalonica 2:15 nga naingon siya, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo, pinaagi gwali nga binaba og sa sulat. Mo na ang formula, mo na ang explanation ba, ang unod ni anang pagtulunan nato sa Katoliko nga sola verbum Dei, only the Word of God. Word of God, whether in the form of mouth na lang, gikan sa baba, kay wa na masulat, o kanang sinulat, kanang nasa Biblia. O na'y Word of God. Munang musupak taan ng sula eskriptura kung Bible alone. Kaya mayroong kag sula eskriptura, kana ramang nasulat. E, dili mo na mo gitudlo ni San Pablo. Nasulat, o wa na masulat, mo na'y Word of God, dili kay ang nasulat lang. Muna nga, it's an error. Ako di ko mahadlok, di ko maulaw nga muingon nga. Kana mga nanudlo og sula eskriptura na manggali murag eskulahan man siguro na sa dili Katoliko na dapit yes biasong. Yang gihingan lang og sula eskriptura. Oh. Kanang nasulat lang. Kung imo dyan ang striktohon, that's unbiblical. No? Kaya wa man yun manudlo ang mga Kristiyano nga ang nasulat lang mo ituhuan. Kanya maulagi matud pa ni Apostol Pablo diri sa 1 Corinto 4:6 aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Mga higala, gibasa na to ni ako ning gipasidaan sa miaging Domingo nga ato ning tukion kay usama ni sa ilang gigamit nga basihan nganong nanudlo silag sula eskriptura. Kaya ningon man si San Pablo kuno nga di ta pagkapinon og hunahuna nga kapins na sulat. Munang kaingong kungo,
kung husto ang pagsabot sa mga igsuon natong nahimulag, dili unta mo kontradik sa gipamulong ni San Pablo sa ubang mga bersikulo. Di ba? Isa pa, katong authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Unsa man tong authority ha? To bind and loose. Diya sa atong Biblia, pagdili og pagtugot, giving authority to make laws mo na nga makahimog balaod ang simbahan, di ba? Oh. So kung istriktuhon na to pagsabot nga di gyud ta maka puno og mga mahayo, di ta makahimog balaod kay di lagi mabasa sa Biblia, kay ang nasulat raman mahimong ang mga tudling sa Biblia nagkarambula di ay. Nagkasinumbagay, di ba mga higala? Pero mga higala, ang gipasabot ko ni San Pablo aning sa 1 Corinto 4:6, ato yung tuhugon pagayo sama sa Mateo 23:10 katong niingon ba siya, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Di ba? O imo nang litrahon, awa gyud nakasunod na to kay mo tawag mong tagtatay, papa sa atong ginikanan sa pamilya, di ba? Oh. Kana kung sinayop na to pagsabot ba, ma-literalist nga kita may naghatag og kahulugan sa atong gibasa, dili ang nagsulat yun mismo. Nabantay ta. Kinahanglan ang sakto nga literal nga basihanan may itong gamiton. Literal nga contextual. Ug unsa gipasabot sa nagsulat, mao gyud atong gawion. Dili nang kita may muhatag og kahulugan sa atong gibasa. Mayon ta tuog ang atong gihatag nga kahulugan mo tukma pud sa kuan kanang gipasabot sa mao gyud nagsulat. Lagsa raman ta na mahimong masakto ta, mahimong dili pod. Pero kung ang makuha na to nga interpretasyon kadtog yung nagsulat ana, siguro gyud, di ba? Iyan mo paltos kasi agoy tag-iya sa kuan sinulat. So ang iyang pakahulugan mo gyud atong dawaton. Mga igala, kung ato gong basahon ning 1 Corinto kapitulo 4, tudling 18 ug 19. Wala gyud maghisgot si San Pablo diri nga dili ta patuhuon og mga butang nga maayo gihapon basta dili na mabasa sulod sa Biblia. Ngano man, kay kining iyang gipunting dinhi nga mga tao, reperido ni sa mga gahig ulo didto sa Corinto. Siyempre, naa na may mga sakop sa simbahan ni Kristo dito sa Corinto kay naa may nangakabig. Pero naa siya mga komentaryo ba? Daghan kay siya mga pagsaway nga gihimo dito sa mga matuhuon sa Corinto kay naampoy mga badlungon. Mo ni iyang pasabot nga mga mapaburuton, nagunahuna og kapin, ang iyang giterm nga gigamit ay kapins na hisulat. Pero ang iyang yung aktual nga gimin, katong mga huna-huna sa mga masinupakon didto sa Corinto. Mga mapaburuton ba? Pres basa, panitan sa atong panahon diri. Unsay gitudlo sa simbahan, naay mga nagsupak-supak, katong mga sakop sa simbahan ra gyapon, pero mga supakiro, di mo tuo sa otoridad. Pres anang, example. Sa atong panahon karon ang simbahan, klaro gyud nga gadili gyud anang kontrasepsyon. Diba? Munang musupak tag RH bill. Di na mga sakop nga magsupak-supak gyud nga di gyud mo tuog otoridad. Mo po ni panahon ni San Pablo dito sa Corinto na ay mga magsupak-supak. Bisag nag-ingon siya nga, timan ni ha nga ako nagsulat ramon ko ninyo ani. Na ay mga tao manggod moingon nga ay mugtuwa na butbuto na si Paul. Stultira na niya di lagi na mo ani. Istorya ra na. Masalaktod na ay mga gahig-ulo na agi mga tao bang murag ipakataho siguro mga supakiro gyud sa unsay mensahero diha nga gipadalas Ginoo. Tungod ba ka sa garbo unsa diha? Morning klasya sa mga tao ang gipasabot ni San Pablo nga nagpakapin og gunahon sa kapits na sulat. Di na to ni literalon ba nga hangtod tong mga maayong butang kay di na mabasa sa Biblia di na tuan di na yang but pasabot. Ani basahon nako ang prueba no mga higala. Unang Corinto kapitulo 4 tudling 18 ngadto 19. Kay kadtong gibasa na to unang Corinto 4:6 man to. Kung ilahos na to na paingon pa gyud sa 18-19 na adri ang prueba nako nga husto ko sa akong emphasis mga higala.
Ano basahon ko sa unang Korinto 4 tudling 18-19. Apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako moanha kaninyo. O na, timan ni ha? Sige ingon ni Pablo. Apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako moanha kaninyo. Naa sa hunahuna ni San Pablo ba nga iyang nahibawan nga naay mga tao dito sa Korinto nga naghuna-huna nga dili lagi moanhi si Pablo. Kay nagdaan na gud siya nga moadto lagi siya. Kay mo gunay trabaho gud sa mga tinun-an sa Ginoo mo bisita sa mga lain-laing dapit para paglig-on sa mga matuhuon dito. Wala sa mastong Santo Papa ba unsa may reason nga nung moadto sa laing lugar mo na ang presence sa Pope sa usa ka matang sa pagpalig-on sa mga sakop, di ba? Mong presensya. Tinuod man na kay tao ra gud ta. Malipay ta nga ang atong labaw diha sa katungdanan, tung giilang Prime Minister, leader sa atong simbahan, no? Nya duawon ta. Usa na, dili pagali mulitok og mga pulong sa pagdasig, madasig na ta sa iya lang presensya, di ba? Ako gali mga higala nakasinati gid ko ani. Kay di lang ko magsultig mga ngalan, ubay-ubay na nga mga igsuon nato nga murag gihimo nilang inspiration ng atong presence. Kana lang mag-text sila nato, then mutubag ta. Mura sila ma-inspire nga mutubag puta kay di ta mutubag, di ba? Nya isgutan nato ilang kuandre, ilang mga pangutana. Ma-inspire sila. Mao ni didto sa Korinto gipasabot ni San Pablo. Nga nag-ingon siya nga moanha ko diha, moduaw lagi ko diha. Din mamay mo ingon nga ay mugtuo anang Paul, but-buto na, istorya ra na. Muna gigingon diri apan ako moanha sa madali diha kaninyo. Kung buot ang Ginoo, siyempre. Apan ako moanha sa madali pagali iyang giingon, no? Apan ako moanha sa madali diha kaninyo kung buot ang Ginoo ug ako masayod dili sa mga pulong ni adtong mga na nagpaburot kundili sa gahom. Mauning mga tawhana ang gipasabot ni San Pablo nga nagpaburot nga nagpakapin sa ilang hunahuna. Ang pasabot nga kapin dire ni Pablo dili itong sama nang gitudlo sa ubang tinuhuan nga purgatorio kono na, piyesta kono na, bisag kanabang dili mabasa litra po litra nga mga maayong butang ultimo nga kanang pasidungog nato sa mga bayanis tinuhuan gidid-an ta kay mo kuno na gipasabot ni Pablo kapins na sulat. No, out of context na mga higala. In the first place, kung dili kita maka-practice og mga practices nga bisag maayo nya kay di man mabasa litra po litra di na lang ta mo muhimo ana. Kana ding magsaulog tag birthday. Wala may instruction diya sa Biblia nga kinahanglan mong saulog tag birthday. In fact, ang mga saksi niyo ba mo bitaw di sila mag-birthday kay ang nag-birthday kuno sa Bible si Herodes man then di man to maing tao si Herodes mo na nga kanang pag-birthday kuno magsaulog tag birthday pinagano kuno na. Pero amo tay mabasa po sa Biblia nga kanang magsaulog og birthday pagano na, di ba? Nagkataon lang nga dili maayo og panig-ingnan si Herodes nya nagsaulog pud sa birthday mao na nakaway ayon niya dili ang pagsaulog kay wa man nagingon ng Biblia nga dautan ang pagsaulog tungod lang kay si Herodes daotang tao nya kay nag-birthday siya hasta na lang ang pagsaulog apilon lang nato nga dautan po to. Di na mo mangigala kay kanang pagsaulog is celebration. Yes, Biblia na mga celebration lain-lain lang. Diba? Dili dautan, wala manudlo ang Ginoo ug mga apostol nga dili na lang ta pasaulogon basta di mabasa sa Biblia. In fact, gitagaan niya otoridad ang simbahan nga bisag unsa idili og itugot niya sa langit. Ang ato galing gobyerno maghimo galing mga balaod. Yang anong utahod man tag balaod sa gobyerno? Nga pagkadaghang balaod sa gobyerno di mabasa sa Biblia. Di ba? Anong mo utahod mo ta? Dili supak ang Ginoo ana mga butang maayo bisan pag dili mabasa sa Biblia basta authoritatively gihimo ni. Mga higala. So mao na nga kining unang Korinto 4:6
Dili ni pwedeng gamiton sa mga igsuon atong nahimulag ni anang sula skriptura nga pagtulunan nila mga higala. In the first place, wa gyud pud mag-ingon si San Pablo og mga uban pang mga apostol ug mga sumusunod pa nga mga mensahero, wa gyud sila manudlo ni anang sula eskriptura, Bible alone. Sa atong nakita sa history o kasaysayan, nibutho ng pagtulunan na diyan na sa mga ika-17 nga siglo, 16. Sa Reformation na diya sa Protestantism na nga pagtulunan. Hasta gali ng bunyag sa bata, kanang objection ana diri naman sa mga 16 nga siglo katong mga una gyud ana hibaw-an ako na sa history katong mga Anabaptist pa to kung ako malimot sa grupo. Sila mo'y unang nagprotesta anang dili ko no maayo ng bunyag o bata. Pero sa Christianity, kikan sa 1st century, 3rd, 4th, 5th, mga 10th century, 11th century, wala gyud usah sa mga Kristiyano, Katoliko magdili ni supak ang bunyag sa bata. Dire na sa pag-abot na sa mga Anabaptist. Then gipang awat-awat pud sa ubang mga siktang Protestante nga mga nagprotesta sa Katoliko nya ila pong gamiton ng Biblia kunuhay sa ilang kaugalingong pagsabot. Pero kita tanan, no, mga igala, kana tanan na atay mga tubag. Nya katugaling mga igsuon natong nag-download sa ako mga past programs, nalipay ko kay nag-text sila nako nga nakatabang ko no sa ilang enlightenment katong atong mga past programs nga ilang gipang download na gali ko naapa ko'y panahon akong pamasahon nilang text diri bisig kanilang pipila nga na-blessed sila sa atong mga upload nga mga MP3s sa mga programa nato nga nangagi mga igala. Munang dako po ko pasalamat sa Ginoo nga wala gyud ay magmakawa nga atong pag-ampo. Nga gahago ta since dugay naman taong kuani. Dugay na kay kuaning kuana kausa sa pagpanalipod sa pagtuo nya malipay kay ko tao ragug ko no. Nga makadungog ko, makabasa ko sa mga text message diya sa Facebook nga na blessed sila sa atong programa sa atong paghatag og mga katinawan sa atong pagtuo. Muna ang atong sublion ang unang Korinto 4:6 nga aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Ang giriper ang gipasabot ni San Pablo ani katong mga tao ba nga nagsupak-supak nga nagpaburot silang gagalingon nga bisag nag-ingon siya nga muanha ko diha lagi muduaw ko nya ang uban mingon ayaw magtuwa na. Muning klase sa mga tao ang mga supakiro sa simbahan o sa simba sa kahugpungan ni Kristo mo ning ipasabot nga mapaburuton. Giterm niya nga naguna-huna og kapins na sulat. Dili gid ang iyang gipasabot diri nga kining mga practices na to di na lang ta kapuno bisag maayo kay di na mabasa. Kay in the first place no mga higala, kung literalon na to ni, literalist atong style sa pagsabot ani nga kita may mohatag kahulugan, daghang gipanulat ni Pablo nga awahin na sa iyang pagsulti ani. Nga makaingon ta kung husto ilang interpretation, pagkadaghang masalindot nga ubang mga basahon sa Biblia nato mga higala. Pananglit no. Kano sa aman na mulong si Pablo aning 1 Korinto 4:6. Sa akong reference mga higala, kining unang Korinto nasulat ni San Pablo dito sa Epesos mga 56 AD. Mao ni sa akong reference. Nasulat ni San Pablo dito sa Epesos kining unang Korinto niadtong 56-56 AD, no? Tunga-tunga nga bahin sa unang siglo. Mo ba? Mo ba? Suldi kog na sayo pa. Tunga-tunga bahin lapas na, tunga-tunga. Nasulat ni San Pablo ang 1 Korinto didto sa Epesos sa mga 56 AD. Morning usa sa mga suwat niya nga niingon siya aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na.
So kung ato nang literalon ning iyang pamulong diri ug unsay nasulat na sa pagsulti niya niini, di na pwedeng dugangan. Di ba? Pero nganong nagsulat man siya pagka 57 AD sa 2 Corinthians. Unya sa atong nahibaw-an kining sinulat ni Juan sa Revelation 90 to 96 to 100 AD mga higala. Sa ato pa, ato ning i-disregard ning sulat ni San Juan kay nasulat ni San Juan ning Revelation 90 to 96 AD naman. Kapin naman ni sa unsay nasulat na sa panahon sa pag-ingon ni Pablo sa 1 Corinto 4:6. Diba atong sublion pagbasa mga higala ha? Aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang nasulat na. Oh ha. Bisag diha sa kama man ni dire. Unsay nasulat na kung ato ning literalon sa iyang pagsulti ani, unsa may nasulat na? Sa ato pa katong mga nasulat sa wala pa ning 56 AD. Kay namulong siya ani 56 AD man ni mga higala. So probably katong Old Testament. Oh. Yung Old Testament nasulat naman to. Oh. So di to kapinan. Nya pagsulat niya ani wa pagali ni kopya gali na kawid-hawiran kay iya pa ning sulat wa pagali ni wa pay makabasaan ning iyang sulat tayong daghan. 56 AD siya nagsulti ani. Nga sa ato pa any writings diri sa Biblia nga after 56 AD makonsider na tugdugang-dugang na. Nya ngano man lagi si Marcos sumala sa atong reference nagsulat 60 to 69 AD na. So di na to dawato ning sulat ni Marcos kay niingon man San Pablo nga ug unsay nasulat na katong pag-ingon niya sa 56 AD di na ni pun-an. Yang anong ning sulat pa man si San Marcos sa 60 to 69. Ya moingon mo nga aparehas ra man tong gisulat ni San Marcos ug kang kuan. Sipa to. Wala dili ra ba gyud mga higala. Kinaara ba gyud gisulti ni Marcos nga wala dito sa Juan, dito kang sipa to. Kang Mateo, di ba sila parehas og style? Na ano'y magparehas sila, pero naapoy wala sa usa. Si John, kining Book of John, nasulat niya 90 to 100 AD. Maadi na to dawato ning Book of John kung literahon na to pagsabot tong giingon ni San Pablo sa 1 Corinto 4:6. Kapin na ning Revelation, kay nasulat ning Revelation 90 to 96 AD. Si Timoteo ning sulat ni adtong 64 AD kanang unang Timoteo. Di na to ni dawatog apil kay kapin naman eh. Awahin naman ni nasulat ni Timoteo. Natanawa lagi ni magpataka tagsabot sa mga tudling diri sa Biblia mga higala. Kaya ang ubanggong mga pundok maingon man dayon, ang ipasabot ni Paul ana nga kapin kanang mga practices ninyo mga Katoliko, kanang pagpiesta ninyo sa mga santos, kanang inyong pagpasko, munay kapin, kanang purgatorio, kaya mabasa munay kapin, gipasabot ni San Pablo di tuhuan. Dili man na mo gipasabot ni San Pablo diri. Kaysa ako nang giingon mga higala, referido sa mga tao nga nagsupak-supak sa authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao ni sila ang mapaboruton nga nagpakapino gunahuna nga sukwahi sa gimbutan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Man mga supakero. Sama lagi ang RHB lagi oh. Ang atong simbahan, otoridad sa pagpanudlo when it comes to faith and morals nganong di mo tumutuo. So kung atong supakon ang tudlo sa simbahan officially, kita may gipasabtan ni San Pablo ana. Unsa ka importante nga mo barog gyud ta sa simbahan mga higala. Officially. Nasa Mateo 18:17 klaro man gyud na mga higala. O yung tagaag kinabuhi ang atong programa ron mga higala. Umingon mo nga nangisog ko diri. Okay ra gyapon og mo na inyong unahuna. Ako basta gitagaalan na kong kinabuhi. Gi-emphasize nako mga higala. Nang Mateo 18:17 unsay giingon ni Kristo diha. Nga kinahanglan kung unsay mga sungi-sungi nato siwa masabti ba nato moadto ta sa simbahan. Simbahan metong pasultion unsay angay natong barugan. Mo man ay content diya sa Mateo 18:17 kadto kunong dili maminaw sa simbahan
musupak sa simbahan nga iyang gitukod, isipon nga maniningil sa buwis, publican ang term gigamit niya. Publican, siya man ang publican sa ilang panahon, tax collector na nga dili maayo, wicked sa to pa, corrupt. So kung ato nang lakturon, corruption dahil nang di ta mutuo sa simbahan officially. Kung nagitawag na to spiritual corruption. Mao na nga mao nang klasya sa mga taong mapaboruto, nagpakape na gunahuna, mao na gipasabot ni San Pablo mga higala. Ngingon ko siyang muduaw ko diha, pero namingog ay mugtuo ana. Mga higala, napay laing tudling sa Biblia nga atong tukion unta inline gyapon, pero sa sunod Domingo na kay piki na nga itong panahon, dili po na ako nihutdun tanan kay sa atong nihibawan, mararaba ko nagmupalaw nga launa ang kuryente, di niya ta kasave sa atong record ba. O, mauna nga di nato nihutdun, no? Kining atong oras karon mga gala para makasave pata sa atong record. Nag-text diri si Jack Shin, no? Taga Isis Polanco ni usa sa atong mga suking tigpaminaw, iyang gikutlo ang Juan 21:25 ngadto sa 25 lagi. Mao na ni gikutlo naman ni nato Sister Jackson, no? Daghan pa kaayong mga gibuhat ni Jesus nga kun gisulat pa ang tanan magtuo ko ag nagtuo ko nga ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasudlan sa mga sinulato. Mao ni usa sa atong na-bless si Jackson sa atong tulumanon since dito pa sa laing istasyon. Nag-text ni siya nako nga usa siya sa na-blessed sa atong programa. Salamat sa Ginoo nga ubay-ubay na dito sa Middle East. Nag-text na, ay napa day text din, basahon ko na ni para kuan pa. Napay time. Gikan sa dila taas lahi ra ba ning numero kay gikan sa gawas. Dila na ko basahon ni number. Good day, sir. Nagsunod gihapon ko sa imong program. Mag-atang jud ko pirmi sa imong tulumanon. Bisan nagani sa nakalayo sa lugar namo. Na ako pangutana, sir, bahin sa Orthodox Church kay gitawag man pud sila og Holy Catholic Apostolic Church. Kauban gihapon nato sila, sir. Salamat. God bless. Si Rexter Bakalan. OFW. Nawa atay oras matuki og ayo. Sa akong nahibaw-an, igsuon Rexter, no? Ang Orthodox is makonsider nato sa part sa mga schism, katong mga nibulag sa otoridad sa Santo Papa, mga schism na sila. Pero apostolic na sila, pero di sila matawag complete ang ilang pagkadugtong gyud sa Roman Church, sa Western Church, kay wa man nila tahura na ang Pope nibulag, kung wa ko malimot mga 10 kapin ba to. Yan na sa ika-11 nga siglo, wa ko malimot usahay di kay nato sige natong huna-hunaon, no. O mga Orthodox Christians nabulag sila murag na ipagka-political reason eh. Niya sa akong nahibaw-an ang reason ani both jud mapasanginlan na agi kuan jud mga kakulangon bisan ang Roman Church, no, sa atong relasyon sa Orthodox ni angkon gyud nga naay mga kakulian, mga kakulangon nato mo nang wa ta masabti atong grupuha mo nang nisiak sila. Mana ba? Pero mao lagi mga problema ron sa atong simbahan nga sa atong ecumenism ron hinaot unta hinay-hinay nga masulbad kay daghan naman po mga Orthodox nga nibalik na naana sa atong Roman Church nga ni kuana nituo na sa authority sa atong Santo Papa. Mura gyud na issue gyud ang authority kay nibulag sila sa Roma, wa na nila tuhoy ang Santo Papa. Mo nay nakabulag nila nato kuana visibly. Pero mahimong spiritually, mahimong usa ra gyapon ta nila kay daghang mga buutan po diha. Ginoo ray mo usa na to kumpleto ana, no. Iyan na mga higala. Good EM, sir, lain na po ni Ok. Maayo unta sa laing dapit. Example, sa Butuan City.
nga dunay daghang mga sekta nga magpahigayon usab sila og programa Veritas sa radio aron sila mahayagan sa doktrina sa simbahang Katoliko ug dili sila madani sa laing sekta. Si Leti Martalia ni, thanks, God bless. Kini si Leti, kugi po ning maminaw sa tuntulumanon. Sa butuan, no, Sister Leti, akong nahibaw na po yung mga tigpanalipod sa pagtuo diha, no? I think na po na sila programa dagway, no? Okay, no, mga igala, kasubo ko nga di na nako mapadayon. Sa sunod Domingo na lang po mga igala, napay mga tulo ka teksto o duha na atong tukion sa mga tekstong gigamit sa itong mga igsuong nahimulag sa ilang pagtulon ang mahitungod anang Bible alon. Okay, no mga igala, sanglit sa ako nang giingon ninyo, di na tuhot do na tungo sa oras, kay aron makasave pa ta, no, sa atong programa karon kay sa atong nahibaw-an kung dayonon sa tag-iyas kurente nga ilang palungon karong kuan launa, ma-save pa nato tagad-tagad ang atong programa karon. Okay, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga higala sa mong tulumanon. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa Pikas Lawak sa technical side at mga amigo Tani Luhudog Taxi Lumba, sa atong mga amigo tanan diri sa RMN Dipolog, dilan na ko isgutan ng mga ngalan, pinaguluhan sa atong maaptik na manager Richard Villaronte. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Sa musika, katatawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas, yan ang tatak RMN, radyo mo